Tay Peng, ito pangutanan mo Peng ba? Unsay una, itlog o manok? Siyempre, itlog. Aw, ambi na kong manok. Manok, kasap na gikan, di ba sa itlog? Ang itlog asan po nagikan, di ba manok? Kamo ba, sige mo glalis-lalis duha ba? Kaya narigi ko na minaw niyo, kalamin yung pakungon yung ulo ah. Usara kung kubaga na inyong hanggi, sige glalis-lalis diha. Ang kanang, kung ano, mungaan, ang itlog. Usara kung tubag. Ang sunoy, muy nakapaitlog ana og nakapamungaan. Unya, kanang sunoy, asam na gikan, di ba sa itlog? Gikan di sa itlog di ang sunoy. Ang sunoy rin ay itlog. Kaya mo pa nakapaitlog sa mungaan. Ikaw, sana. Dungol kay kahamo, supak-supak Ang itlog lagi, ang itlog. Magwang ni mong ida, di ka magsupak-supak ka. Kabalo ka, ang sunoy asa gikan, di ba sa itlog? No, kanang itlog, asa Ang gikan. kanang, Itlog, asa gikan sa manok. ang kanang mungaan, himo na siya pinaagi sa itlog. Oh, di itlog, Mao yun lagi na. na akong nalibgan ninyo, okay? Maglalis-lalis mo. Maoro man na ato. Wala, ang wala po sunoy. ninyo. Kanang May pa kanang mamahawa itlog, mo buwan diri na, kay buwan tuloy sunoy. na. Tabaan eh. Sunoy lagi na. Ang mungaan lagi. Kasilanan nimo. Itlog, lagi, boss. Ang Itlog. mungaan lagi. Sunoy lagi. Kanay mong sunoy, ugay mungaan, makakuha na. Oh, kanang mga. Unya kanay mo mungaan. Kung may sunay makaitlog na. Oh, di kanang sunoy, asa gikan, sa itlog, yapon. Oh, itlog. Sa mungaan. Sunoy lagi. Sa sunoy lagi. Sa sunoy lagi. Sa sunoy lagi. Itlog lagi. Sa sunoy. Sa sunoy. Unya. Sunoy lagi. Kay maunay makapaitlog. Mungaan lagi. Mungaan lagi. Sunoy lagi. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa tuntok nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.